Subay sa maong balita, padayong gipangita ang 34 ka mga individual human matabunan sa nahugno nga staff house ug office dihang minahili ang daw bukid nga kahabog sa basura nga gatipunog sa Binalyo landfill. Ano ang report ni Fem Maridumabo. Emosyonal nga nagatubang sa nagpadayong rescue operation kining 42 anyos nga lalaki, usa sa mga kawani sa nahugnong edipisyo. Kay pipila ka minuto lang yun sa iyang paggawa sa warehouse, nahitabo ang pagdahili sa mga basura. Gahapon, pasado alas 4 sa hapon. Ug ang iyang mga kauban ug suod nga higala ang lakip sa nadatugan ug padayon panggipangita. Diri nga time, akong mga kauban diha, kami kabuhok, mga 8, makuha nila ba, ma-rescue nila. Bisag bahala nagkuha na sa ikon. Low sa kayo. Kung dito pa ko, apil kita ko diha. Matud niya nga wa gyud sila nabatyagan sa nangaging mga adlaw nga dunay posibilidad nga modahili ang maong bukid sa mga basura. Ug iyang gilagway nga ang maong mga basura, mga 200 meters pa ang gilayon gikan sa ilang opisina. Kung wala pa ning dahili, layo ra unta. Layo ko ni siya kay building na sa taas kayo na. Ang kalayo na niya Gikan sa mga basura. mga layo aga taas gid taas. Pila ka meters man ka? 50? Sobra. Padayong gaatang ang mga kabanay sa mga missing sa lugar. Ganihang udto, dala ang panalangin nga makit-an na sila. Nagsige na dyan may kampo nga unta. Safe lang unta or umbot lang ginuura ginasayod. Nakikita sa mga kabanay sa na-missing nga mga kawani. Si Cebu City Mayor Nestor Archival, uban kang DSWD7 Regional Director Shalene Lucero. Ganihang buntag, alang sa dinalian tabang nga mahatag sa dakbayan ug sa DSWD. Giklaro sa mayor nga 34 ang padayong gipangita sa nagpadayong search and rescue operation. 13 na ang nakuha, usa niini ang natalang patay. Nakakita man jud ko sa mga tao nga naano, makita tam na buhi sila, pero ang challenges mao ni we cannot just use any equipment kay katong atong mga cutter mo produce, it's not the bugat, it's mo produce siya og kanang spark. The moment mo sud og spark, there is methane, there is gas. Sa dihang gipangutana kung kinsa ang ayang manubag sa aksidente, kini ang tubag sa mayor. Possible creation sa pag-finding, investigation team. Wala lagi tanang investigation lagi for the moment. Malter ang atong gitan-aw nga padong sa rescue. Samtang sa pakiginabi sa mayor sa mga opisyal sa DENR, gipasabot sa mayor nga usa sa ilang gitan-aw karon ang posibilidad nga epekto kini sa magnitude 6.9 nga linog sa Northern Cebu niadtong September 30 o sa November 4 nga bagyong Tino ug ang sunod-sunod nga pag-uwan. Sa gipagawas nga opisyal nga pamahayag sa tagduma sa Prime Waste Solution Incorporated nga dali silang nakig-alayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo ug sa nagkadayang ahensya sa gobyerno alang sa dinaliang rescue operation. Suspendido usabang ilang operasyon ug gipasalig nga abagahon nila ang tanang panginahanglanon sa mga apektadong empleyado. Sa pangutana kung asa ilabay ang mga basura sa dakbayan sa Subo, mato ni Mayor Archival nga usa kini sa ilang gituki sa DENR. Pipila sa mga lugar nga ilang gitan-aw mao ang landfill sa lungsod sa Konsolasyon ug sa lungsod sa Minglanilla. Nagawa ang dakbayan sa pagtugot sa DENR ug sa hingtungdang LGU. Naay upat ka site nga possible ta makalabay. One is in Consolacion, one is in Minglanilla. So what we're trying to do now, we're asking DENR to give us a go signal where tabang taghangyo dito sa mga LGU. Samtang gipaybausab sa mayor nga ilang tun-an ang pagpadeklarar sa dakbayan ubos sa state of calamity aron paspas ang paggamit sa pondo sa City Hall sa pagtubag sa suliran. Uban ni Godfrey Relien, Fem Maridumabo. Balitang Bisdak.